Okay, mayong mudto na usab kinaton tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sada na pod kita mga higala, nila nga atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Mambuntag ka ni mo nung pulding. Ay mangmudto ka ni mo nung pulding. Mayong mudto sab ka ni mo Padre. O sa tanan nato nga mga kaigsuunan. Mr. Cheng, kumusta? Ang ganda ko kay Padre, wala problema ba? Kumusta naman yung pag-umangkon si Mayor Alice Gu? Ay, wala sa problema sa Padre, sige paghapon ang investigasyon ba kung tinuod bagit sa native both citizen ba? Di ba kapag uyuan magkagano, magkakabalo? Ay, wala magiging usahay mga uyuan, at kalibutan ba sa ito pag-umangkon kung native both citizen ba o di ba? Natakdan mo punoon ka ni Alice Go, Mr. Ching. No? Mura mo mo po klaro na hinuon ng imuhang mga statements. Ayaw na nagyan na Father o sa madimot na butang kartigora na taba. Makontrahan na po ka na ni Kuan, no? Ni Senator Gatchalian. No? Ayan, okay. Kami si Kuan din, nakagawas na-dismiss ang tanang kaso ni Kuan. Ni Laila De Lima, no? Former Senator Laila De Lima. No? Wala na gid siya. Free as a bird na si Sister Laila. Yeah. Malipayon punta karon Mr. Cheng kay medyo ni ulan-ulan na. Di ba daw? Gani, moras gihapon, mahal pa gihapon kay yung mga kulang liton. Biya mga ultanon, mahal na gihapon pa. Basta mauli-uli ana unya ni. No? Kay medyo ni ulan naman, no? Medyo ang mga tanom na to, no? Uli ana, mga sagbot, mga ang problema sa mga labi na gyud sa taga-Dawin kay ang problema sa Dawin gyud kining ilahang yuta nga hilabihan ka kay kanang yuta sa Dawin kuan mo guna balas-balason ba muna nga kun kabahin sa mga hulaw grabe gyud ang epekto sa Dawin karon mauli-ulian na ang mga sagbot-sagbot sa Dawin medyo makuha na din kay problema ang mga namuhi ug mga hayupan mga baka ingon yan no? So good morning dai Dawin ha. Atong mga kaigsuonan din na sa Dawin, kumusta na? Ato po dahil at kumusta ko nung mayang mudto ng ato ang mga akong mga paryente. Dahil naman ho yun, no? Akab family, Academia family, o Abordo family, Kaday family, Anfoni family, na mga may mga ang ako ang may mga roots ko din na mga apeliduha kay tungod sa akong mama. No? Kay akong mama, native born citizen man po to si mama. Native-born citizen mo po diya si mama sa kuan kanang manhuyot. Ana so wala nga ubay-ubay sa mga parente, may mga burdo, mga parente namon na mga kaday, no, mga daghan kay tag mga parente mga Anfoni, ana no. Muna sa ako mga parente Sara, mga Akab, ana no. Muna nga daghan sa tag mga kan masanta. Ako dili ko native-born citizens manhuyod dito mo kunataos Mindanao sa Panabo. Pero ako mga parents, si Papa at si Mama, si ating Papa Duming o si Papa Kunsing, native-born citizens gito sila. Muna niya Mr. Ching. Do kinahanglan klaro ang imong mga roots Mr. Ching, di ba no? Ikaw Mr. Ching, native-born citizen ba ka? Ande na Father, no, dire ko natural as Filipino citizen ako kaya ako sa tao mo ko sa Guangdong, China. Teka sa kada tao sa tao ko sa Guangdong, China. Nalano may mudto na kanaton tanan mga higala no naghinaot kita nga na kamuntanan sa Kapiskay panglawas. So ding tibayaon mga higala og may mudto ang atong talahurong obispo may mudto da bishop no. Ang ato pod nga mga aparian may mudto din ha no ato mga nabinagayo ng ato mga monsinyoray no si Monsignor Larry Katubig si Sikihor, Monsignor Ramon Duran no Monsignor Robert Bunguyan no Monsignor Albert Buhol, Monsignor Marino Ibo no Monsignor Kinit no o Tadio Kinit no ato mga monsinyoray mga higala no ato mga kaparian pod no bino hari kita nga atong sa matarong adlaw pizza 27 ba? Sa tarong adlaw, be? Pizza 27.
Oh, 20, dili pa. 26, dili 26 pa siguro sa Monteron. 25 maghapon. Okay, no, 26 tayo na mahigala. 26, no, kay kuan man ron. Kasal sa akong gitarista sa una, si Rene Del Gahinsan. Sa Pizza 26 karon sa bulan sa Hunyo. No, karon ding taon mahigala, kaya man ko si bulan. Atong kasilon tong ato ang gitarista sa una, ang banggiitan nga gitarista sa Paris Youth kanang PECYG. Ayan, no? PECYG, Paris Youth Paris Sociocultural Youth Group sa Sibulan. No? PECYG, Paris Youth Sociocultural Youth Group. No? Ato ang kini si Rene Del Gahinsan, gitarista ni nato may gala nga banggiitan gid po ni no? Banggiitan. Hala no, may mudto na kanaton tanan mga higala nang hinaot kita nga na kabungtanan sa kapiskay panglawas ni ining kamudtuhon. Ari kita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Bueno, Caritas Philippines no nagplano nga muktukod og convention center diha sa may Tagaytay. No, mao kini ang matud pa pamahayag usab na ni Bishop Colin Bagaporo. No, ang bishop ang obispo usab ang head sa Caritas Philippines. No, nga mao si Bishop Colin Bagaporo. O gingon usab Archdiocese of Lingayen ni lunsad sa ilaha nga prayer campaign, Rosary campaign batok sa mga agresyon nga gipakita sa China. No, parehos bitaw sa Holy Victory mga higala no. Nga nasanta ang pagpanakop usab sa mga Moors panahon sa dito sa Europa, pinaagi sa mga pag-ampo usab ngadto sa Mahal nga Birhen Santos nga Rosario. So mo kana karon ang gihimong usab sa Diocese of Lingayen Dagupan ubos sa pagdumala ni Archbishop Sok Villegas. No, pahigayon sila og Rosary campaign no batok sa mga agresyon or mga pagpanakop nga gihimo karon sa nasod sa China. O gingon man usab ari kita sa Vatican News, Pope Francis no matud pa ni hatag sa iyahang pagtugot o canonical coronation sa matud pa patroness of Sampaloc nga mao ang Our Lady of Loreto. Hala no. So mao kadto mga higala nga tong balitang simbahan ni ining kabuntuhon ug padayon kita sa ato ang mga buluhaton ni ining mga panahon. Ato din kumusta no? Ang ato usab nga higala nga mao si Lani Bandido 15 no. Palinti man sila siguro ni Alice Bu. Lan, kumusta naman kalan? Okay na, padayon ta mga higala sa ato nga mga paghisgot-hisgot ginagmay sa ato ang pagtuo. Ari na kita mga higala sa ato ang ato ang katikisim. Yan, atong katikisim kan. No, ang atong hisgutan karon mao gihapon ang title na ang ato ang kining title sa ato ang kining topic karon is about Roman Catholicism. Numuna nga ang Roman Catholicism matud pa is the oldest and largest branch of Christianity. No, Roman Catholicism. Unya gitawag kini siya Roman Catholicism no as a review ba tungod kay ang pinakabase gyud sa ato ang pagtuo tuan dito sa Roma gani dito sa Vatican no naana sa nahimutang sa Roma dito nakabase ang atong talahorong Santo Papa. Ano no? And then matud pa kining gitawag nato og gitawag kini siya Catholicism tungod kay ang kuan lagi kini bang sa ngalaning ang Katoliko no nisubay man gyud sa giingon no ang Katoliko nga kadtuo misubay man gyud sa gisugo no sa gisugo sa atong Ginoo no matud pa unsa may gisugo sa Ginoo panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinlunan no ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan sa Anak
ug sa Espiritu Santo. Ato kanang mabasa sa kining Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 hangtod sa 20. No? Mateo Kapitulo 28. Muna nga gitawag kita og Katoliko nga naman tungod kay ginaningkamot man gyud ta, no? Nga nagitnaningkamot man gyud ang Katolikong simbahan pinanguluhan sa mga apostoles, 12 apostles nga tumanon gyud, no, ang matud pa kining mga gisugo ni Kristo nga manudlo no muna nga kining kini pong sa Katolikong simbahan gihapon gitagaan pud ni katungod ni Kristo, no, sa may gihatag nga katungod ni Kristo nga manudlo, no, gani kung atong basahon kana mo basa pud mo kung atong basahon mga higala sa matud pa Mateo, no, Kapitulo 16 versikulo 18 sa 20, nagkanayon si Kristo, kung unsa inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. O kung unsa inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Okay? Aron gyud nga makumpleto ang faculty sa simbahan, no? Ang isultihan ni ana ang mga kining apostoles, no, muna nga kita diring mga Pilipino nahimo pud ang Katoliko tungod lagi kay nanganhimang pud ang mga katsila nga mga kaparian, no, nga gidala ni Magellan, no, sila si Padre Pedro de Valderrama, no, kauban ni Magellan. Muna nga kita nangahimo kitang katsila nakimanudlo man lagi muna nga ubay-ubay gyud nga mga pagtulunan usab nga gitudlo kanato, no. Muna nga natudluan kita kabahin sa mga pagtulunan sa mga sakramento, no, the 7 sacraments. And then natudluan pod kita sa mga importante kay mga pagtulunan sa simbahan. Usada ni ana kining pagtulunan kabahin sa purgatorio. O yan, no, gitudluan kita ni ana. And then naana po yun na natong pagkakuan-kuanan karon, pag-isgut-isgutan kining kabahin sa mga kalihukan nato in line gihapon sa matud pa sa, di ba, katong sa purgatorio unsa may ato mga basihan ini, no. Some saved souls need to be purified after death, you know, and then the dead benefits from the prayers and pious duties that the living did for them. Oh, sa ato pa klaro kay mga higala nga gitudlo kana sa atong Ginoo, sa ato pa sana gitudlo kana nato no pinaagi. Kaya kay nahulog mo di ako microphone di na mahigala, no. So ato yung nasabtan, no, nga ang Katolikong simbahan doon na lagi tahas ta na pagpanudlo mo na nga gitagaan pud kita katungod sa pagpanudlo. So nya sa mga gitudlo nato katong nadesisyonan dito sa Council of Leon, no, katong the Second Council of Leon atong 1274 ang kabahin sa pagtulunan kabahin sa purgatorio, no. Some saved souls need to be purified after death, and the dead benefits from the prayers and pious duties that the living did for them. No, nga daghan kayo mga basihan ni ana, no, gani sa sa Mateo Kapitulo 3:11, matud pa diri, apan ang muanhi sunod kinako magbunyag kaninyo pinaagi sa espiritu ug sa kalayo, no, purgatorio nga hisgutan ana, no. Unya apan sa Malakias Kapitulo 3 versikulo 2, apan kinsay makalakutay sa adlaw sa iyahang pag-abot, kinsa may makaharong inig pahayag na niya sa iya sa inig padayag na niya sama sa kalayo nga magputli sa puthaw ug maisog nga sabon. Dato pa klaro kay mga gala, no, nga doon na gyoy purification, no. Unya niingon pud dining unya padayon mga higala, no. Unya in line with that, no, kining kabahin sa purgatorio natawo pod ang daghan pagkaayo nato nga mga unsa man mga pagtulunan unsa ni ana kining atong All Saints Day ug All Souls Day. Ayan, no.
Gani kung atong tan-awon no natawo kining kabahin sa purgatorio, natawo kining November 2. November 2 nga matud palagi kini bang pagpatulunan kabahin sa purgatorio muna nga sa November 2 no do na gid kita mga kalihukan no para sa tanan nga mga kalag labi na gayud sa purgatorio no sa may mga kalihukan nato kini pagpanagkot kay apil naman na sa mga gitudlo kanato may mga historical basis ng punta na nga gitudlo gina sa simbahan kini pagbisita sa sementeryo ingon di ana no managkot ta magpamisa ta ingon di ana no ngano man tungod lagi kay gitudlo man gyud sa simbahan nga Katoliko nga ang mga pag-ampo sa mga buhi dako kay gikatabang sa mga nahauna kanato no muna no kay panahon ni kinibitang sa panahon ni kuan ba ning Macabeo no Macabeo panahon ni Macabeo gito mo jud na iyang gihimo pod no nga kanang nagpaamot siya og 2,000 kasalapi aron sa paghihalad alang sa mga nangamatay no kining mao niyang buhat matud pa niya no dako kay kining ikatabang alang sa mga nangamatay ano alang kay mituo man lagi kita nga ang mga patay may puruhan pa nga mabuhi dito na sa langit ingon ni ana no so klaro na siya no muna nga aduna dayon tay mga gisaulog nga mga kalihukan no All Saints Day, All Souls Day. November 1 para sa All Saints Day, November 2 alang sa All Souls Day. Noon nya historical man lagi ni no gisugdan kining mao mga pagtulon ana ni Pope Boniface the IV no ni adto nga gisugdan kini ni Pope Boniface the IV and then gipadayon ni Pope Gregory III ni adtong tuig 731 to 741 unya gi-final na gyud no ni adtong kining ni Pope Gregory V November 1 and 2 ila na gyud gihimo ang simbahan nga ang November 1 and 2 isip mga kanang gitawag natong opisyal nga kasaulugan sa simbahan nga mao'y gigahin nato para sa mga nangamatay. Okay, klaro? Bueno, padayon nato ning hisgot-hisgutan og mga adlaw mga higala ha. Ay ra mo kabalaka kay padayon kita sa ato ang kining gitawag natong pagpanudlo no pagpanudlo gyud sa simbahan Katoliko alang kanatong tanan no? Roman Catholicism. Para ni nato mga higala nga mga Katoliko, mga Romano Katoliko. Nakasalamat sa pagpaminaw o ako lang gihapon kini ha inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Reverend A. Manamilit na usab kaninyo o manalangin kaninyo ang Dios magkagahong tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!